si Teacher Dare. Hello mga bata, kumusta? Ang atong tun-an karon, mga matang sa panahon. Tan-awa mga hulagway, ilha kini, ting init, ting ulan, ting hangin, ting bagyo, ting panganod. Tanawa og sabta pag-ayo ang mga hulagway. Adunay mga hugpong sa pulo nga musulti may tungod niini. Sumpay kini pinaagi sa linya. Tabangan ni mama ug papa. Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Pinaagi sa pagtabang sa imong kauban sa balay, magbuhat og the weather today is. Mga kagamitan: long bond paper, pencil, o crayons. Mga pamaagi sa pagbuhat: gamit ang lapis mag-drawing og laing-laing matang sa panahon. Kolori kini. Butangan og the weather today